Hi guys, welcome to the vlog. Siyempre, magbukbang mi o gipride na TL sa manok. Karon guys, maglumba mi karon og kinsay kinadaghanan gikaon na TL sa manok. Hi vlog. Hello guys. Oh. Yang sus among isaw-saw sa karon og mga on may pinaagi sa kami hindi og karon mao lang ang kalipay karon. Okay. Hi guys, di na namo daydugayon guys. Amo na sugdan og kaon niya, amo ang gipride na TL. Siyempre, lami kayo kay si pare ninyo ang nagluto ani. Atong siyempre. tilawan, siyempre. Sili ato puson na sa pangaon. Lami kayo guys. Siyempre, lami kayo. Guys, pinadaghanay mi og kinaon na TL. Among ibutang dire. O ginsay kinadaghanan may premyo 1,000 pesos. Abhab na. Siyok kayo guys, siyok kayo. Sarap. Kung kinsa tong wala pa kapalo na ko guys, ipalo na guys para makakita mo sa uban pang video namong buhaton guys. Wait. Guys, kung kinsay kinyaon sa TL, tigumo na mo ang bukog. Nana ko'y kas-a, si pare ka, nana ko'y kas-a, si pare ninyo, nana ko'y kas-a. Kung di na mo dudugayin guys, lami kayo guys. Kaya ko bukay ano. Di pun mahimo, kundi silang pwede, way premyo, kundi sila mukauloto og TL ra permente. Kaya nga mahurot na yung sa kakalirong kanon. Sarap. Bravo. Kasi nagluto si Papa G. Kung kinsa tong mo request o unsa pay uban ipaluto diha guys, request comment lang mo sa aking mga video guys. Kay naay tigluto na mo. Gwapo kayo guys oh. Karon ka guys. Abot tuloy yung video. Sabi. Allah. Angkat. Boleh ba? Wah. Urot na. Pasang taon mo pre. Eknas mida eh. Mga sa kugas. Ayan, ito na. Grabe paspasan nila mga on guys. Gikan pagali ko nangihi, pagbalik ako ana pahak naman. Grabe. Ihi pa naman sa kabalde. Shout out kay uyab niya sa una taga Kwari si Jin Cube. Guys, shout out din ko sa ako mga kauban sa merkado og ni Ate Vivian. Shout out. Nakoy nakalimtan guys. Shout out din ko sa ako mga followers, subscriber da guys na daghang kayong salamat niyo guys. I love you all. Shout out po sa akong mga barkada guys nga ni-share na mo sa mong video dai. Labi na sa akong debit time dia. Nakita karon. Sabi ka wapo na mo kauban. When you choose Daghan po salamat sa share sa among mga video guys. I love you all. Ug makita ra tan niyo pohon, ug mura nang utangon. Kay wa pa man tay sweldo karon. Natawag sa ko ang mga kauban na sa merkado guys og nagpautang na ko og crispy. Kini mao ning nabuhat na ko karon. Karon na
Mataingon sila sa akong kauban nga. Apa? Lindot ay kaluto ah. So, shout out tayo po sa akong ginikanan. Oh, salamat kayo nga mahal din ako siya. Mahal kita, tandaan mo. Akong amo nga Lahat gwapa kayo. gagawin ko. Mao nagtudloan eh sa pagluto. Sila Ate Fritz. Salamat. Mukaon ko. Oh, shoutout din po ko sa akong Paris dia na karon sa merkado. Pag hinayin taw pagtsapa ng manok basi masamad ka. Kung masamad ka masakitan sad ko. Shoutout din ko sa akong mga igagaw das Manila ug akong iyaan. Shoutout din ko ninyo diha. Amping mo kanunay. Og salamat sa inyong suporta sa akong mga video. Salamat kayo. Shoutout din po ko sa akong mga igagaw diha nasa Cebu ha. Salamat sa inyong pag-share o sa inyong pag-follow. I love you all mga agaw. Kasari ko sa akong mga ituon. Nung nasa Manila, sa Cebu. Huwag nasa Kuwait. Naot na sila mag-amping silang trabaho.